cannot buy heaven. Ang langit dili nimo pwedeng paliton igsuon. Ayaw pagtuo kay sapian ka, ayaw pagtuo mga kaigsuonan ko kay ikaw dignidado nga tao. Ang langit alang na kanimo. Hallelujah. I want to tell you today, you cannot buy heaven. So ginlan ko kamo mga kaigsuonan ko, you cannot buy salvation. Dili nimo mapalit ang kaluwasan. Ayaw pagtuo nga mabayran nimo ang Dios aron ang kaluwasan ikahatag kanimo. Bisan unsa pa kadaghan ang imong salapi, ni bulawan man, dili kini arang ikabayad sa kaluwasan igsuon. Dili nimo mapalit ang balaang espiritu. Ayaw pagtuo nga makadawat kag balaang espiritu pinaagi sa pagbayad igsuon ko og salapi. Dili nimo mapalit igsuon ko ang kapasayloan sa sala. Everybody say amen. Dili ka pwedeng mubutang og kwarta pasaylo ako sa akong mga kasalanan. Mabito na hinungdan ngano nga wala ta nagtuog, wala ta nagpractice igsuon. Wala nato ginahimo ang pag-ampo alang sa mga nangamatay. Kayo sa nakatradisyon nga maghimog mga pag-ampo, bayaran nimo ang muampo. Mao ni akong ibayad aron ang akong lolo, aron ang akong uyuan, aron ang akong igsuon o akong mahal sa kinabuhi, malangit na siya. Kada tuig alos maigsuon ko, ginabayaran nimo ang taong muampo alang igsuon ko sa kaluwasan sa kalag ni atong namatay. Pero nga ang tinuod, ang kaluwasan dili pwedeng mabayran. Ang kapasayloan sa sala dili pwedeng bayaran og salapi igsuon ko. Everybody say amen. Kawang lang ang atong paghimo ni ana igsuon ko. Busa ako mag-aauhag kaninyo igsuon ko kung ikaw nagatuog sama ni ana, undangan na ang pagbuhat sa ingon. Tungod kay dili nato kabayran ang kapasayloan sa atong mga sala. Dili nato mabayran, dili nato mapalit igsuon ko. Kay kining mga butanga dili pwedeng paliton og salapi igsuon ko. Hallelujah. Apan kining mga butanga kung gusto natong mabatunan, dili salapi ang gikinahanglan. Apan kasing-kasing mo'y atong gikinahanglan. Hallelujah. Kung gusto nimo kining maong mabatunan, ay imo lang kining maangkon pinaagi sa atong husto nga kasing-kasing. A right heart.